Hello guys! For today's video is mag-meet up ta o mag-deliver ta sa mga nag-order sa ato. Basta man good Tuesday and Thursday mo yun ang schedule ng ating meet up sa mga nag-order or ting deliver sa mga nag-order. Kaya maora man sad na ang bakante or di-off sa ako ang bana. Mao na nga makatabang ta, ginagmay lang. May nga lang naidugang income bisa ginagmay makapalit sa mga needs. Bisa ginagmay lang pero dako naman sad siya og tabang hinuon. Maong laban jud ta mga online sellers. Online sellers ra jud ang makarelate ani sa atong sitwasyon. Bitaw kay naabot naman ta diri so mao ni siya ang mga order na nag-order sa to agulatan table o set na siya pila na ang bangko then water dispenser ug uban pa nga mga order. Bahala og ginagmay lang nga order at least makaginan siya sa to ginagmay go-igo lang. Na naman ang atong order so diri na lang sa ta magulat sa ta sa magkuha sa mag-order uban ang ato ang bana nga supportive. Kay sana all supportive. Kay na naman ang nagkuha sa order larya na sad ta. Kay ato na sad ning i-deliver ang uban nga order. Kada bitaw meet up or deliver, kada jud kay sa feeling nga bisan bitaw og ginagmay na gyapon nag-order. As online seller man good or nay mga gagmay nga mga negosyo di jud na malikayan nga maluyahan or mawad-an og gana kung naa pa bay ga order, kung naa pa bay ga salig sa imuha. Pero sa kuang kabahin malipay na jud kay ko bahala og ginagmay basta kay naa lang jud po ginagmay nga income. Kay as a full-time mom man good or sama nako nga nara sa balay, lisod jud kayo mangita og kwarta karong panahon na. Mao nang samtang naay opportunity nga mag-online seller or magnegosyo nga ginagmay lang, laban lang gyapon. Sa mga parihan ako, laban lang jud taan padayon lang jud taan Ikaw ay chika naman kay ko diri Bitaw sa mga nag-order or sa mga mag-order pa, salamat jud kayo uy. Dako na jud kayo kog kalipay bisan og ginagmay nga order basta kay na lang joy mosalig bitaw. Salamat jud kay sa inyo. Sa mga nag-online seller ug sa mag-online seller pa, padayon lang jud ta. Bahalag maluyahan, padayon gyapon uy. Basta gusto jud maka-income, mulahutay jud ta. Mao nang sama nako nga inanig sitwasyon mga online seller or naa may gagmay nga negosyo. Laban ta oy, padayon ta. Samtang makaya pa ug samtang naa pay nagsalig sa atua. Bitaw ba? Uy, chika na ba nako diri oy? Bitaw oy mo ni siya ang dalan padulong sa Tikala. Medyo distansya pa jud siya. Pero kayano na to ang kalayo oy kay inani man jud na basta magnegosyo. Alang man kung naay mag-order magbaklay rata na unsa. Bitaw nanata diri sa Tampod. Fast forward na kay murag kaulanon jud or masapon jud mi sa ulan ani karon. Bitaw oy, guwantahon lang jud nato ang kalayo. Hapit naman sa din ta maabot. Ato sa ning ihapit og deliver ning isa ka order diri ayat din ta maglaw sa balay. Kay ang isa ka order akong bana naman mag-deliver unya. Mao ni guys, abot na ta sa balay, nasapon jud sa ulan. Pero sa bilang inana man jud na naman jud mga panghitabo sa tong kinabuhi nga mukalit tag abot nga wala nato damha. Hoy. Bitaw guys, mo na ni ang mga order nga ning abot last week and this week. Salamat kay sa pag-order mga buyers and resellers. Salamat pud kayo sa pagtanaw sa atong mini vlog for today's ganap. God bless. Amping.